YouTube. Aron naman po na ikalingahan ni. Aron na ba ito kalingawan ko doon sa ala. Di, sugod masinugdanan. Si Camilo ba, Camilo? Ingat ka sa ng cellphone na to kaya. Sige na. Sata. Perti ka. Daghan ang kag na YouTube good. Daghan ang kag na YouTube nga mga istorya. Ay klaro jud. Anda to, anda tang Ginoo sa man. Di sugda sinugdanan sa atong sugda sinugdanan ba kayo mga sugod? Jawan tong record. Di ko kay makasaping Ano? makasaping YouTube. Na nag-video mo siya. Siguro. Makasaping YouTube. Anya pag ato niya kita niya sa tanas. Di ko magtauman. Di ko maminaw. Ay klaro. Di dyan na to. Sige na. Di ko maminaw. Nindot ka ng YouTube bata. YouTube na po na dyan. Yan na po nang i-download. Makakwarta na po siya. Makakwarta pong YouTube. Di day ka maangay makakwarta ko nun sa. Patagan mo pag ang Anong ka na ko? Nakakwartang YouTube. uli dire di dong, lali dong. Wala yun ang YouTube. Kailangan ng YouTube. Sige na, padayon na. Padayon. Padayon na. Balag putol. Aguan ba Ginoo bagi kay hinagbuon man kato. Yan sa man. Ay, Wala na, putol na. Langanin na niya. Di naman tiyo sugdon. Pag-ingon sa. Di man naman sugdo sinugdanan. Pag-ingon ko no nga. yung Camilo. Pag-ingon Camilo nga. Kinsa Kinsa ka? Ingon ko. Kasi klaro ni Sadong. Ako ang Ginoo. Maingan mo tong Ginoo kay bugna mo tong tingog. Kay buutan mo tong Ginoo. Maingan. Ako ang Ginoo. Ikaw. Maingan na. Ako si Camilo. Taga kalibutan ko. Jadi na jud kuno to patingog gani sang Ginoo. Di na paisturan ba kay maunahan siya. Ini may isag ako ang Camilo, ako si Camilo, mudretso na to sa hungang sa Ginoo. Musikreto sa istorya sa Ginoo. May anak ko sa nga. Una ni sa istorya gid na patingog ka Ginoo. Unahan sa istorya. Kay nay nga Ginoo nga ikaw, kisay mungan ko no anak. Hungan niya. Ijang hungan. Dito na to lugon sa Ginoo. Murag ahok ka ni sa mga hungan. Muingon ko na sa Camilo nga. Ginoo. Unsa ba siya imong reliyon sa kalibutan? Maingon ko na Ginoo. Katoliko ko Camilo. Aba siyempre Ginoo. Katoliko pud ko. Di ko na magsubak-subak kay may nga sa Iglesia ni Cristo. Imperno ka, imperno. Sa to ba di sa magsinupak-supak sa Ginoo. Basta kay mo ra to ijang. Una na niya pangutana. Una niya pangutana istorya ba? Kay wa man sa kahibaw kun say kuan jud. Tinod. Sa tinuod nga reliyon. Dug mo ingon nga nga. Mo to kuno ijang pangutana. Hungan niya. Ginoo. Unsa ba reliyon mo sa kalibutan? Maingan tong Ginoo nga. Katoliko ko Camilo. Di ko na sa maingan nga. Ako dito sa kalibutan. Sa Budista ko. Di ko na sa maingon. Di dyan na Mormon ko ana. Di dyan magsupak-supak. Aba siyempre kay pagudistino gani siya. Di man kuno makaingog Ginoo nga. Sa Budista man ka Camilo. Di pod makaingog Ginoo kay wa kuno simba-simba. Wa pod sa ingog asa siya. Nagbuhat sa mamatay. Niya na ko na siya nga. Naluwa sa buhat. Di maingan man kuno sa Camilo nga. Nga maingon Ginoo nga. Katoliko ko Camilo. Maingon ko sa Camilo nga. Aba siyempre Ginoo. Ako Katoliko po sa kalibutan. Diyan maingon ko Ginoo nga. Parehata, langit ka Camilo. Langit. Kay parehaman nila kay Katoliko mo Ginoo nga. Kung maingon Ginoo nga, impierno ta Camilo. Maingon ko tong Ginoo. Ad sa San Pedro apadparon man. Parehata Camilo, langit ka. Mo na to isa. Ako liray ang YouTube. Buang yun sa Adonis. Siya gusto mo sulti sinugdanan ba? Sugda sinugdanan dong.